Hi guys, ako ipakita sa inyo ang lain-lain na mga picture. Kaya nga picture na siya sa amo ang office. O niya kani, nami sa among sala, nga wala lang, nagpa-picture lang mi. O niya kani, daplin mi sa dagat, nga nagpayahay. So kani, nag-family picture mi. O niya, dali-dali dayot ko, kupot sa iyahang kamot. Daplin mi sa dagat, ani as inalipay mi. Kinindot kaayo ang hangin o ang dagat. O kanida, nasad mi sa tubig nga tamis. Aw tabang di ay. Kani, nag-sweet-sweet ming duha. Kani wala lang, nagpa-cute lang mi na ang Ginoo sa among luyo. Kani nagpa-sweet mi sa daplin sa dagat sa bantayan. O kani diin mi dapit sa Mualboal. O dito mi sa asa man ni dapit ay nalimot naman ko nga dagko minigtian ani. Wow, guwapa kayo ko diri og nagpa-cute ang akong bana. Og naka-yellow mi muramig mga igit, nag-smile. Wow, birthday na ko, gitagaan ko niya regalo. Sus, daghang memorabilia. Kani nagpa-cute na sad ko sa kong bana. Ni puti naman ang buhok sa kong bana. O kani init kaayo ni siya dapit. Lang katapusan pagpa-cute sa picture na ikamot sa among luyo na ami sa bukid ani og nag-snow sa among luyo. Guwapa o guwapa kaayo midri, guwapa o guwapo di ay. Og daghang mga bamboo sa among luyo na sad namis dan bantayan. Sus guys, grabe among laglaga ni. Naglove si nang bandin sa iyang bana. O diba? Nindot kayo. Tagsara ni mahitabo guys. Nya najud mi ani sa simbahan, nagbuwag mi wala na sad ko ni sikit nya. Nag spout mi sa among ni sakto ba ta akong gisulti. Basta mao na to guys. Sus, grabe. Wow, sexy kay sinong bandi nalimot na ko ani na picture niya na ukayan man ako. Murag bata pa kay ko ani diri ay. Hala murag wala man ko nakatug aning pictura oy, luoy man kay kog dagway ani. O di ba, nag-video call mi ani sa akong bana. Hala, na-picturean jud ay ko nga natulog no wala bay ko kay bawani guys. Ay. Mao ni guys, nagaluhalo mi ani nga time. Lagyo mi o di ba. Uy, mga batanon pa man mi diri nagpa-cute jud ming duha oy. Kani siya as in ganahan kay ko diri. Nya kanay ato mga picture guys ba kinahanglan jud ni nato tigumon kay murag dali ra kayo ang panahon wata kay bawala puti na day ang buhok nako. Pariuan batanon na pa ko diri nga picture og kani. Di ba mga batanon pa mi dili pa puti among buhok. Pero nalimot nang ko asa ni. Nag-attend mi kasalan ni. Sure ko nya kani ki my day nako sa Facebook. Dito mi sa Camotes Island. Dugay-dugay mi dito 3 days. Kani naglaag mi dito mi sa bukid. Nindot kayo ang panahon init. Nangaon mi ani kay naabot akong sister nga si Judith. Kani nag-inom mi pero dili mi hubog ani guys ha. Ako yung nako si Miss Marfel. Ako ni my day sa Facebook nga picture. Kani wala lang nagpa-cute lang niya mga tiguang na mi ani nga time guys tanaway bako pa ni nga picture. Nya kani mga batanon pa mi dito mi sa barko nga didunggo diri sa Cebu nagpalit mi books. Gimay din ako sa Facebook kay giganahan ko wala lang. Nagpa-cute sa simbahan, nagpa-picture gihapon. Mao to guys, salamat sa inyo pagtan-aw. I hope na enjoy mo. Bye.